Maayong adlaw kay tanan ano sa kita kini ang inyong gatuang nga programa sa TV Apollo Argumento gipanguluhan o gipangunahan sa Lay Catholic Apologist International. Sir RJ Seno, tuban ko ninyo sa kadali nga panahon aron na panagisgot sa mga butang nga may kalambigitan sa atong pagtuong nga Katolika. So karon na ay natay tagaan og tawag ini nga tubag nga iya ba kana ni Kristo ng mga pastoy nga naghimog gitawag og mga milagro pareha ba ay ning maong gitawag og mga punduka. Di ba? Grabe na nga tawag ini ano basta ayog mga masikitoon mga kamyan eh. Tawag ining nabigyan ni sila makaingon ta nga murag gahom daw kuno kay mga ayog gud na pud mga magtestimonya nga tawag ining mga ayo. So ang question is iya ba kini sila as Ginoo? Pinaka number one dili. Nganong tawag inang dili man? Anong dili man iyas kino. Number one, tungod kay kining maong mga punduka gitukod lang og tao. Dili ni nagikan, wala ni nagikan sa ato ang Ginoong Jesucristo kay nang buto lang ning maong gitawag og mga tawhana karon lang 15th century, 16th, 17th, 18th, 19th, 20th century. Number two, dili kana sila tinuod ngano man kay kanang ilang gipangbuhat wala na nakasulat sa Biblia og never na gisulti sa mga apostol o gibuhat sa mga apostol nang ilang gipangbuhat bisan pagabit-bit sila ngalan sa Ginoo. Ikatulo, nganong dili man mao kining maong dili man ni mao iya ni Kristo ning maong gitawag og mga tawhana tungod kay ang nagbuhat kining maong mga tawhana nga nagbuhat ni ining maong mga butanga way koneksyon sa ato ang Ginoong Jesucristo. Again, kay tinukod lang man sila og tawag ining tao. Manang sila tong maigo sa giingon sa St. Matthew chapter 7 verse 21 to 23. Ang giingon ni Ginoong Jesucristo nga sa moabot nga panahon daghan unya ang tawag ining moingon nako Ginoo, Ginoo. Dili ba si imong ngalan nagpahawa mig mga yawa, dili ba si imong ngalan among giwali ang imong gitawag pulo, nag-ayo mig mga masakiton, naghimo mig mga dagkong milagro. O sa may itubag ni Kristo sila, pahawa mo, kaya wako kailan ninyo. Nganong wa man kailang atong Ginoong Jesucristo nining mga tawa na bisan pa o gidbit-bit nila ang pangalan sa Ginoo kay wala sila sa iglesyang gitukod sa to ang Ginoong Jesucristo. Buot ipasabot wala sila koneksyon sa Kristo nga mo'y tinubdan sa gahom nga unta makapaayo og tawag ining mga masakiton. And at the same time kini mo mga tawa na syempre ang yawa pud sab maghimo man sa mga dagong milagro, magpakaanghel ganas kahayag, manang magbantay-bantay ta. So, ang atong tubag, bisa pa naghimo sila mga milagro, basta dili sila sakop sa iglesyang gitukod ni Kristo, ang Santa Iglesia Katolika, Apostolika Romana, kining moong mga punduka, bugos, fake, og angayan nato nga isalikway. So, sa wala pa nakapag-follow sa atong mga page, i-follow ninyo nga atong mga page, RJ Horolan Sandra Second TV, Apollo.argumento, o gusab sa atong Kuya Apologist TV page. Pwede sa mag-send dinha, o Facebook stars. And also, sa atong mga channels, sa wala pa nakapag-subscribe, subscribe ninyo nga atong mga channels, The Lay Catholic, Apologist International Official, RJ Sandra Second TV, Kuya Apologist TV, and Barrio Kawayan, Religious Forum. And pwede sa mag-send din na og super sticker, super chats, and the super thanks. And sa mga Katoliko nga gustong mutabang sa itong program, pwede ninyong ipadala ang inyong tabang, suporta, pinagas itong mga account numbers, kanang ko sa mga screens, kanang nagdagan ng information, o pwede sab mo mag-message sa itong page kung via remittance ang inyong pagpadala. Daghan kaayong salamat in advance. O katulang una, Ave Maria, Viva Cristo Rey.